Hallelujah. Ang Diyos maayo. Amen. O kung ang Diyos maayo, kita usap maayo. Amen ba? Magsoon. If God is good, then we are good. You are good. Kita nakadawat sa kaayo sa Diyos sa tibuok natong kinabuhi. Sa tibuok simana ang Ginoo naga uban kanato o naga bantay sa ato makinabuhi gikan sa mga kadautan. Hallelujah. Og dili na kinahanglan maigsuon nga kita magpaabot og langit aron nga ang atong kinabuhi mahimong mamaayo. Karong gabi ako isulti kanato nga bisan ni atas sa kalibutan mahimo gihapon nga kita magkinabuhi uban sa kaayo sa Dios. No, makatagamtam kita sa kaayo sa Ginoo. Mao nay ato maigsuon nga gituuhan nga niining kalibutan maigsuon nagsaad ang Dios nga mianhi siya aron kita makabaton sa kinabuhi nga madagayaon gayud. Sa ato pa dunay mga kahimtang sa atong kinabuhi maigsuon nga daw dili maayo, kahimtang maigsuon nga murag sukwahi sa atong gihuna-huna nga kahayahay o unsa pang mga butang nga ato maigsuong matagbaw ang kinabuhi apan ining ka gabihion nasayod kita maigsuon nga saad sa Dios kanato kini nga mianhi siya aron makabaton kita nga og kinabuhi nga madagayaon gayud. Kanang word kadagaya maigsuon murag extravagant, murag kanang sobra-sobra na mo na buoti pasabot sa pulong kadagaya. So ang Dios mianhi aron dili lang nga kita makaangkon o makabaton sa kinabuhi apan ingon sa Biblia extravagant life. Kana bang kinabuhi nga sobra-sobra. Murag wa ko makadungog og amen. Wa patingeta kitilaw sobra-sobra sa kinabuhi. Panining kagabion maigsuon nagtuo ko nga basta hindi pagita mga matay, makatilaw, gihapon tag sobra-sobra sa kinabuhi. Maigsoon. Ato daw palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. Praise God. So, ang prayer sa Ginoo sa iyang gitudlo, sa Lord's Prayer, nag-ingon siya, Thy kingdom come, Thy will be done. Thy kingdom come. Asa maigsoon, dinhi sa kalibutan. Thy kingdom come on earth. All right, as it is in heaven, as is the kingdom in heaven, so is the kingdom of God on earth. Sa langit, maigsoon, wa gyoy, way kapobrehon sa langit. Amen ba? Sa langit, maigsoon, way kasubanan. Sa langit, maigsoon, way kakulangon. Sa langit, maigsoon, naay katagbawan. Ingon sa Bible, ang langit, muanhi unta kanato. So, kung ang langit maigsuon puno sa abundansya, kung ang langit maigsuon puno sa kadagaya, mao ni ang prayer ni Jesus nga unta ang langit moabot nganhi kanato. Thy kingdom come on earth. Mao nga ingon si Jesus, mianhi ko aron kamo makaangkon og kadagaya sa kinabuhi. Mao nga niining ka hapunon hinaut unta nga padayon ang atong pagtuo, pagsalig sa Dios maigsuon. Usahay butangan sa yawa og binhi ang atong makasing-kasing sa pagduha-duha, binhi maigsuon sa pagkadili matinuohon sa mga saad og pasalig sa Dios mahitungod sa kinabuhi nga maayo, kinabuhi nga puno sa kadagaya. Unang kanunay kung nag-agda kanato, kanunay kung nagdasig kanato, kinutlo gikan sa pulong sa Dios aron nga kita maigsoon makaangkon og dakong pagtuo, pagsalig sa Dios sa kinabuhi nga bisan kung ni atas kalibutan maigsoon makasinati ta og kadagaya gikan sa Dios. Og kung di manggaling ta maigsoon makaangkon og dagkong bahandi, di ta man tingali ta makaangkon maigsoon og dagkong balay, dagko maigsong kabtangan, dinhi sa kalibutan, igo na nga, ingon sa Biblia, ang gingharian sa Dios, dili kalanon o ilimnon,
At sa ato dili maigsuon ang katagbawan sa kalanon, dili ang katagbawan sa ilimnon, panangyarihan sa Dios maigsuon mao ang katagbawan sa kalinaw, sa kalipay ug pagkamatarong nga iya sa Dios. Amen. Mao ni ang gipangandoy sa mga tao sa kalibutan kanang kalinaw hangtod karon maigsuon mao na ang gipangandoy gyud sa tibuok kalibutan ang mga nasod sa kalibutan maigsuon naglisod na gid sila hilabihan na nilang sabot-sabot aron mudangat ang kalinaw sa kalibutan pero ato nasayran maigsuon ang presenteng kahimtang karon sa kalibutan nga siging gyera maigsuon ang mga kasikbit nga mga kanasuran siging gyera ang mga kasikbit nga kanasuran maigsuon siging bangi dili gayud nakaangkon ug wala makaangkon sa kalinaw gipangandoy sa tao. Mao na nga ang kalinaw mabatunan lamang nato maigsuon diha sa atong pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Mao na ang kahingpitan sa kalinaw. Mao na ingon sa Bible ang gingharian sa Dios dili kalanon, dili ilimnon, apan kini kalinaw o kalipay pagkamatarong diha sa Espiritu sa Dios. Por iso ang ato maigsoong kinabuhi mahimong kinabuhi nga punog hupong sa kadagaya. Ug mao ning ato maigsuon nga gitinguha ug nagtuo ko nga kitang tanan tagbawon sa Dios sa atong pangandoy o gitinguha maigsuon nga kadagaya sa kinabuhi. Amen ba maigsuon? Praise the Lord. So dinhi ato maigsuon nga basahon ang Lucas kapitulo 5 gikan sa bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 8. Alright, usa ni sa mga bersikulo o sa ka-accounts o sa mga accounts sa Bible maigsuon nga naghatag nato og inspirasyon mahitungod maigsuon sa tuyo sa Ginoo sa kinabuhi sa tao. Ay gingon nako ninyo nga ang Ginoo mianhi aron kita makaangkon og kadagaya sa kinabuhi. Mao nga atong tan-aw dinhi maigsuon ang account, ang hulubiton maigsuon mahitungod sa kasulatan usa sa mga kahimtang maigsuon nga si Jesus duyog sa iyahang mga tinun-an. Lucas 1:5 kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 8. Akong basahon dinhi, and it came to pass that as the people pressed upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Gennesaret. Alright. Ang mga tao maigsuon, ining panahon na mauni ang higayon nga si Jesus popular maigsuon sa iyahang maigsuong pag-ayo og mga masakiton, pagwali sa mga pulong sa Dios, sa iyahang pagpanudlo maigsuon mahitungod sa kinabuhi. So ang mga tao maigsuon nakakita og kaayuhan, benepisyo mahitungod maigsuon sa iyang gibuhat. Mao nga kung bisan asa si Jesus sa madunggan sa mga tao nga si Jesus maigsoon anaan niya na nga dapit ang mga tao mo tapok gayud kaniya og mamati sila sa pulong ni Jesus. Praise the Lord. Ang pulong ni Jesus makagagahom. Amen ba maigsoon? Mao nga dili nila bulagan ang pulong ni Jesus. Ato nakita maigsoon sa record sa Bible nga dunay 5,000 duha maigsoon kahigayon 5,000 ka mga tao, 5,000 maigsoon, excluding women and children. So, wa nato gilabot pagkwinta sa Bible maigsuon ang mga kababayan ug ang mga kabataan, 5,000 ka mga kalalakinan. So, hopefully, kung ato maigsuon kwintahon, mukabat og 10,000 kapin maigsuon ang mga tao ni adtong tungura, duha ka higayon, duha ka instance maigsuon nga si Jesus gidugok sa mga tao tungod lamang sa pulong sa Dios. Hallelujah. So dili parehas karon nga kung moanak ka sa anak ka sa entablado o anak ka maigsoon sa park, magdala ka maigsoon og mikropono, muwali ka sa pulong sa Dios, murag lamok kay maminaw nimo. Way tao maigsoon nga interesado, no? Magwali ka sa pulong sa Dios. Ang mga tao karon di na interesado maigsoon. Dili sila mamati, dili sila manalighog sa pulong sa Dios. Apan sa unang panahon, sa panahon sa atong Ginoong Kristo,
dunay dakong kauhaw, dunay dako nga kagutom sa tao maigsuon sa pulong sa Dios. Kay nasayod sila maigsuon nga ang pulong sa Dios makagagahom, ang pulong sa Dios dunay mahimo sa ilang kinabuhi. Nakita nila ang mga milagro ni Jesus. Nakita nila maigsuon ang pagkamatuod sa pulong ni Jesus. Mauna nga sila maigsuon midugok tungod sa mga pulong sa Dios. They pressed upon Him to what? To hear the word of God. Hallelujah. So kita karong hapon, salamat sa Ginoo. Kita na kay nabilin nga mga tao sama ni ini maigsuon mga katawhan nga dunay kauhaw ug kagutom sa pulong sa Dios. Sultian ta mo, ingon ang Biblia, bulahan ang gigutom sa pulong sa Ginoo. Bulahan ang gigutom sa mga espirituhanong mga butang kay sila pagatagbaon o sila pagabusgon sa atong Dios. Ato maigsoong palakpakan ang atong Ginoo. Praise the Lord. And he stood by the lake of Gennesaret, verse 2, and saw two ships standing by the lake, but the fishermen were gone out of them and were washing their nets. So kining mga fishermen nga gisgutan din maigsuon ang iyang tinunan. Alright, si Peter maigsuon, si Pedro, si Juan, si Peter maigsuon, si James, kini sila mga managsuon nga mga mananagat diha sa Galilea. Ugunya sa diha maigsuon ingon sa Bible verse 3, and he entered into one of the ship which was Simon's, kang Pedro kini nga sakayan. Okay. And prayed him, asked him that he would thrust out a little from the land. Iya maigsuong birahon ang iyang baruto palayo gikan sa baybayon, and he sat down and taught the people out of the ship. Ang tuyo niya maigsuon aron ma-amplify ang iyahang tingog, aron dako ang scope maigsuon sa makadungog sa iyahang tingog sa baybayon. Kung ikaw maigsuon mupalayo gamay gikan sa baybayon maigsuon adto ka sa tubig, sa dagat maigsuon, madala sa hangin ang imong tingog, ma-amplify ang imong tingog. Wala pa sila'y mga gadgets maigsuon sama sa ato nga pwede mo sulti dinhi unya dako maigsuon ang abtan sa tingog. So tungod ana gigamit ni Jesus ang natural nga paagi aron nga madungog gayud sa tanan ang iyang mensahe, ang pulong sa Dios. Sa ato pa sa atong Ginoo maigsuon alang kaniya mahinungdanon ang matag pulong maigsuon nga mugula sa iyang baba. Amen ba? Mas gusto niya maigsuon nga walay mausik nga pulong sa Dios maigsuon gikan sa iyang baba. Ingon sa Biblia, the word that I have spoken to you, Jesus Christ Himself said, ang pulong nga akong isulti kaninyo, every word, dili words maigsoon, word, the word that I have spoken to you, they are spirit and they are life. So kada buhi maigsoon sa baba ni Jesus sa pulong is equal to life. Hallelujah. Amen. Nangano dili man ang mga tao maigsuon kapuyan, nganong ang mga tao gusto mong ngayon maigsuon mo dut-dut aron mamati sa pulong sa Ginoo tungod kay nasabta nila nga ang pulong ni Jesus kinabuhi. Hallelujah. So kitang niya karon dili lugi ang atong pag-anhi. Dili lugi ang atong pagpatalinghog sa pulong sa Dios kay doon na maigsuoy equivalent ang pulong sa Dios nga atong nadungog. Ingon sa Biblia, kini siya kinabuhi og espiritu alang kanato. Atong palakpakan ang Ginoo maigsuon. Nakadawat kita kinabuhi, nakadawat kita og espiritu. Praise the Lord. So, mao na nga si Jesus maigsuon, nagpalayo siya jutay gikan maigsuon sa baybayon dito sa tubig, sa mabawong tubig, and then there he taught the people of the word of God out of the ship. So nagtudlo siya, nagwali siya maigsuon sa pulong sa Dios.
Okay, praise the Lord. Now when he had left speaking, he said unto Simon, humanan niya maigsuon nagwali. I believe ang giwali maigsuon ni Jesus is faith. Ang giwali ni Jesus maigsuon is prosperity. Ang giwali ni Jesus maigsuon is extravagant life. Ang giwali ni Jesus maigsuon kinabuhi nga madagayaon gayud. Niining panahon na maigsoon ang mga tao naglupaypay. Ang mga tao discouraged sila. Ang mga tao maigsoon, mga katawhan sa Israel niadtong panahon maigsoon, under sila sa Roman Empire, under sila maigsoon sa gobyerno sa Roma. Second class citizen sila maigsoon. Kumakitaan sila og Romanhon. Hallelujah. Kining mga Israelites, kining mga tao sa Dios, kung dunay Romanhon maigsuon nga magpasan og usa ka sakong bugas, tawago niya ang Israelite, unya ino niya, dong, pasana ning akong bugas, dalha sa akong balay. Dili makadili maigsuon, dili makabalibad ang Israelite, kay nganuman, kay naa sa balaod maigsuon, second class sila maigsuon nga mga tao. So gusto nila maigsuon og kahayahay, gusto nila maigsuon og kagawasan, gusto nila abundansya sa kinabuhi, gusto nila independensya maigsuon. Mao na ang singgit sa ilang kasing-kasing. Moong si Jesus nagsulti kanunay og pulong sa kagawasan, pulong sa kadaugan, pulong sa panalangin, pulong sa kinabuhi. Na dili gusto mamati ang Romanhon ini maigsuon. Gusto nila nga ang mga tao sa Israel maigsuon, kanunay lang yun ulipon, ilalo maigsuon sa ila maigsuon pagdumala. Por iso, dinhi, nagwali siya maigsuon og kadagaya, nagwali siya maigsuon og kagawasan, gikan sa kaulipnan, gikan sa kapobrehon, gawali siya maigsuon sa kagawasan. Mao nga, when he had left speaking, he said unto Simon, who is Peter at that time, si Pedro, iyang giingnan maigsuon, launch out into the deep. Alright, Pedro, ingon siya, adto ka sa lalom. Pamugsay o niya, adto sa lalom, and let down your nets for a draught, for a catch. Adto ka sa lalom, unya, mangkuang ka, manglaya ka. Amen, dili manglaya, sanig, kaya ka nang laya ka na mambaling ka. Alright, adto ka sa lalom, aron mangisda ka. Iubos ang imong baling, ius-us ang imong baling. Let down your nets. Kaya nga naman kay naiisda diha. Amen, babagsoon. Si Jesus nakatultol kung asa ang daghang isda. Kita di takatultol og asa ang daghang isda. Si Pedro maigsoon, mananagat siya since birth. Pero wa makatultol kung asa ang isda. Asa ang daghang isda. Wa makatultol maigsoon kung asa ang daghang panalangin. Bisan siya master maigsoon sa panagat. Siya maigsoon giila sa Galilea nga banggiitang mananagat. Apan maigsoon niini nga panagat ang iyang gisulti maigsoon, Simon answered and said unto him, Master, we have toiled all the night. Nahurot na namo ang tibuok gabi sa pagpangisda. We labored the whole night. And then he said, we have taken nothing. Tibuok gabi naming nangisda. Tibuok gabi nami nga nag-us-us sa among mga laya, sa among mga pukot. Pero ingon siya, wa bisan usa. Kanang word nothing means zero. Hello? Hello? Daghan na tagkasikas, daghan na tagbugsay, daghan na maigsog, panagat, gihimo.
Pagbira sa ato, may panagat, buga mong ray nakuha, 0 may igsoon. Wa jamo. Ingon si Pedro, wa mi kuha, Master, mag-ingon ka nga among taktak ang among mga pukot, pero amo na ning gibuhat. We have done this and we caught nothing, and I have taken nothing nevertheless. Pero ingon siya maigsoon, human siya naghago, way kuha maigsoon, now he listens to the word of life. Okay? Sige siyang panagat, sige siyang migsong bugsay, siging paningkamot, wa jamo, 0. Karon naminaw siya maigsoon sa pulong ni Jesus. And when he listens to the word of life, sa diha maigsoon nga hing abot sa iyang kasing-kasing, hingdangat maigsoon sa iyang kasing-kasing ang pulong ni Jesus. Ingon siya, because of your word, tungod sa imong gisulti Ginoo, ingon siya, I will let down the net. Amen. Dili na maigsoon tungod sa iyang abilidad, dili na tungod sa iyang experience sa panagat, dili na tungod maigsoon sa kabag-o sa iyang pukot, dili na maigsoon tungod tingali sa kagwapo sa iyang baruto. Ingon siya maigsoon, because of your word, I will let down my net. Amen. Hallelujah. So doon ay diferensya din maigsoon. Magkinabuhi ta sa atong kaugalingong pagi, magkinabuhi ta sa atong kaugalingong expertise, magkinabuhi ta sa atong kaugalingong maigsong abilidad, magkinabuhi ta sa atong kaugalingong kusog, versus magkinabuhi ta maigsoon in listening and in obeying the powerful word of God. Ato daw palakpakan ang Ginoo maigsoon. Dinhi 0. Dinhi maigsoon sa pikas in obedience to the word of God. Ato paminahon unsa nahitabo maigsoon. Ingon siya, Lord, kay nag-ingon man ka, because you said so. So I will let down my net and go fish. When they had this done, they enclosed, unsa daw, nakakuha sila maigsoon a great multitude of fishes. Pagtaktak nila maigsoon, after they listened to the word of Jesus, after obeying to the word of Jesus, bisan tuon maigsoon, wala na gayoy sa ila maigsoong obserbasyon, sa ila maigsoong kasinatian, sa ila maigsoong study, sa ila maigsoong experience, wala gayoy bisan usa ka buok isda. Pero niining panahon na maigsoon pinaagi sa pulong sa Ginoo, they have caught a great multitude of fishes. Amen ba maigsoon? Mao ni ang dakong kalainan sa kinabuhi nato. Kaya nga naman, ingon sa Bible maigsoon, ang tao maningkamot pag-ayo sa iyang kaugalingon. Siyan magtigom sa iyang kaugalingon. Siya maghago sa iyang kaugalingon. But he caught nothing. Wala maigsoon. Ang nagatipig sa iyang kinabuhi, kawad-an niini, 0. Apan siya nga mutuman sa pulong sa Dios. Ingon sa Bible maigsoon, dili kakulangan mahitungod sa kinabuhi. Atong palagpakan ang Ginoo maigsoon. When they have done this, they enclose a great multitude of fishes, and their net break. Sa kadaghan sa kuha maigsoon, nagisi ang ila maigsoong laya, ang ila maigsoong net. Nagisi
sa tumang kadaghan, mo to'y akong gisod nyo, ang atong Diyos, dili lamang maigsoon Diyos nga gusto muhatag nato kinabuhi, apan gusto ang Diyos nga kita makatagamtam o extravagant. Alright. Kung saan ang extravagant? Sobra-sobra maigsoon nga kahimtang sa atong kinabuhi. Ato nang palakpakan ang Ginoo. Gipadayag ni Jesus ni maigsoon. Iyang gipakita. Alright. Dinihiniining panahon na maigsoon, wa gidya mo si Pedro. Way bisan gamay na lang maigsoon nga iyang matagamtam o iyang maigsoon mapahimuslan sa iyahang paningkamot. Pero sa diha nga siya nagsalig na sa pulong sa Dios. Nagsalig na sa Ginoo. Iya maigsoong na sinati ang extravagant. Kana maigsoong kinabuhi, dili lamang kinabuhi, apan ingon sa Biblia, sobra-sobra nga kinabuhi. Ay na imong tapad, sobra-sobra nga kinabuhi gikan sa Dios. Extravagant life. Praise the Lord. And they beckoned unto their partners which were in the other ship, that they should come and help them. They came, filled both the ships, so that they began to sink. Grabe gyud ka. Sobra sa isda, sobra sa ila maigsoong na catch nga isda. Kay ngun sa Biblia, kung wa lang kuhai maigsoon ang mga isda sa baruto ni Pedro, maunlod ang ilang baruto sa kadaghan sa ilang makuha. And then Simon Peter, when Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' feet, saying, "Depart from me, for I am a sinful man, O Lord." Hallelujah. So, balik ko na ako maigsoon, dili iksapayan kung kita doon ay mga siguro kapakyasan, doon at maigsoon tingali, mga inunta butang, wa nato maigsoon mahimo, sumala sa katuyuan sa Dios kanato, nasipyat tingali ta sa atong Kristohanong kinabuhi, apan kini maigsoon, dili gayod maigsoon, makapugong sa panalangin sa Dios alang kanato. Akong gisulti kanato maigsoon nga ang pabor sa Dios anaa sa atong kinabuhi. Kita maigsoon ni ining kagabhion, mga ears kita maigsoon mga manununod sa pabor sa Dios. Hallelujah. Mga anak kita ni Abraham maigsoon, kaliwat kita ni Abraham, amen. Mga anak kita ni Abraham maigsoon in the Spirit, by faith. Hallelujah. And so ang tanan nga mga saad sa Dios maigsoon sa panalangin, alang kang Abraham, karong gabi maigsoon alang usab kanato. Gihatag ang saad sa Dios maigsoon ngadto kang Abraham. O kay si Abraham maigsoon wala naman, patay naman maigsoon, dugay naman maigsoon nga namatay, mao nga iyang gibilin sa Dios maigsoon o gihatag sa Dios ang iyahang saad maigsoon sa panalangin ngadto sa makaliwat ni Abraham. O karong gabi akong ideklarar kaninyo o gisulti kaninyo nga kamo karon mga kaliwat o anak maigsoon ni Abraham pinaagi sa pagtuo. Atong palakpakan daw ang Ginoo. Hallelujah. Praise the Lord. So, balik ko nako unsa to, faith comes by what? Hearing, and hearing what? The Word of God. Faith comes by hearing, and hearing the Word of God. Sa dili pa maigsoon ang extravagant life maigsoon, una-usa ang hearing of the Word of God. Una-usa ang pagpatalinghog sa pulong sa Dios, ug ang tuyo nganong kinahanglan manalinghog ta sa pulong sa Dios aron matukod ang pagtuo sa atong kasing-kasing. O kung matukod na ang pagtuo sa atong kasing-kasing maigsoon, hallelujah, mo work out, mo lihok na, mo trabaho na ang supernatural sa atong kinabuhi. Hallelujah. Wa na'y makapugong sa blessing, wa na'y makapugong maigsoon sa favor sa Dios. Kung mulihok na maigsoon ang atong pagtuo, kung muuswag na ang atong pagtuo, kay nga naman, without faith, unsa to? We can never
please God. Di nato maigsoon mapahimuot ang Dios. O ingon sa Biblia maigsoon, ang Dios, alang sa Dios, walay bisan usa. Bisan unsang butang nga unsa, imposible. Amen ba? Why bisan unsang butang imposible alang sa Dios. Paminaw mo, imposible maigsoon ni adtong panahon na nga makakuha silang daghang isda maigsoon. Kay ang isda sa nasayran maigsoon ni Pedro mugawas lamang sa panahon sa gabi. Walay isda sa adlaw maigsoon. Walay managat, walay moadto sa laod maigsoon sa buntag, sa udtong tutok. Apan ang mananagat maigsoon mogikan sila sa baybayon sa hapon aron moabot sila maigsoon sa gabi dito sa laod ug unya makakuha sila maigsoon og daghang mga isda. Pero niining panahon na adlawng tutok maigsoon, nag-ingon si Jesus, adto kamo sa dagat, palalom kamo. Praise God. Palalom kamo kay tuay daghang isda dito ug unya magkakinabuhi kamo uban sa kinabuhi nga madagayaon gayon. Hallelujah. Amen. Uban nato wa ta makakuhag isda kay ni arta sa higad, ni arta sa baybayon, ni arta sa mabaw. Alright. Dili ta maigsoon mo venture sa atong faith. Unsa man ang faith maigsoon, it's a risk-taking activity or action. Wa ka kahibaw maigsoon unsay naa sa unahan, hingamba ka lang by faith. It's like Peter sa diha nga siya nakadungog sa tingog ni Jesus sa tungang gabi na ay dagkong balud, dunay dagkong hangin, kusog na hangin, dagkong balud maigsoon. Nag-ingon si Jesus, ako kini Pedro. Pero maigsoon, nakadungog siya sa tingog ni Jesus. Abi ninyo, makadungog gani mong tingog sa Ginoo. Ayaw butang yung pagduha-duha o kahadlok ay inyong kasing-kasing. Amen, mamagsoon. Paminaw, ingon si Jesus, Pedro, dali ngari. Peter, come. Dali ngari. Ingon siya, Lord, ikaw ba na Ginoo? Oo, Pedro, ako kini. Pedro, ingon siya, Lord, kung ikaw na, Lord, igna ko nga, muanha ko sa imo. Ingon si Pedro, ingon si Jesus, Pedro, dali ngari. Alright. Nakabuhi si Jesus og pulong. Unsa to gniha? The word is what? Life. Dili kamatayon ang pulong ni Jesus. Dili kapildihan ang pulong ni Jesus. Dili kalaglagan ang pulong ni Jesus. Apan ang pulong ni Jesus kinabuhi og kadaugan. Atong palakpakan daw ang Ginoo maigsoon. Pag-ingon ni Jesus, come. Ang iyang pulong maigsoon makagagahom nga mao maigsoy nagsapnay sa tiil ni Jesus. Pag-ambak niya sa tubig maigsoon, ang iyang pulong mao'y nagsapnay sa iyang tiil. Paglakang ni Jesus, gisapnay na pud sa pulong sa Dios ang iyang pikas tiil. Hangtod maigsoon nga siya nagduha-duha sa pulong sa Dios. Beninyo, ang sa igon sa Bible maigsoon, the just shall live by faith. By faith. Hallelujah. Sapnayon ka maigsoon sa kinabuhi, pinaagi sa imong pagtuo. Bisan maigsoong imposible. Ingon sa Biblia, sa Dios walay butang imposible. Sa ato pa, bisan imposibleng butang, para sa Dios maigsoon. Kung ang imong gibuhat o ang imong gihimo maigsoon, in line sa pulong sa Dios. Kung ang imong gibuhat maigsoon, mo'y pagtumad sa pulong sa Dios, sapnayon ka sa iyahang pulong maigsoon. Dili ka maunlod sa tubig. Amen? Amen, maigsoon. Ang tulog ka mga Hebrews, wa sila masunog, gisapnay sila maigsoon sa pulong sa Dios diha sa kalayo.
Si Daniel maigsoon, wa siya makaon sa gutom nga leon. Gisapnay siya sa pulong sa Dios maigsoon ni adtong gigutom nga mga leon o bagis nga mga leon. Tungod sa gahom sa pulong sa Dios. Tanaw raon sa nahitabo. Primero naglakaw pa si Pedro maigsoon over the power of God's word. Ang iyang gitumban maigsoon mao ang pulong sa Dios, ang katinuod sa pulong sa Dios, ang gahom sa pulong sa Dios. Mao nga nakalakaw siya maigsoon sa kinabuhi sa imposible tungod sa pulong sa Dios. Amen. Amen. Pagtuon mo glakaw maigsoon sa imposible. Pagtuon mo pagkinabuhi sa imposible. Pinaagi sa pulong sa Dios. Pero sa diha maigsoon nga nakadungog siya sa kusog na hangin. Sa diha nga nakakita siya maigsoon sa dakong balod. Ingon sa Biblia maigsoon, miunlod si Pedro. Kaya nga naman, ang bugtong nagsapnay sa iyang tiil maigsoon, mao ang gahom sa pulong sa Dios. Nawala na ang pulong sa Dios tungod sa iyang maigsoong kabalaka, tungod sa iyang kahadlok, tungod sa iyang pagtagad maigsoon ni adtong balod, iyan ang gisapnay, iyan ang maigsoong gisalig ang iyang kaugalingon sa iyang 5 senses, sa iyang nadungog, sa iyang nakita maigsoon. Sahay magkinabuhi ta, depende sa atong makita, depende sa atong madungog, depende maigsoon sa atong nasabtan sa kaugalingon natong kaalam. Nya ato nang nasalikway ang gahom sa pulong sa Dios na ibut na maigsoon. Ang kamot sa Dios, ang makagagahong pulong sa Dios nga mao'y nagsapnay sa iyang tiil mataglakang niya maigsoon sa tubig sa dagat. Pagkuha maigsoon sa kamot sa Dios na unlod si Pedro ug nag-ingon siya, Ginoo, tabangi ako. Og si Jesus, ingon sa Biblia, mihawas kaniya gikan sa tubig. Karong gabi maigsoon, praise the Lord. Magkinabuhi ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Amen ba maigsoon? Doon ay challenges sa atong kinabuhi adlaw-adlaw. Kada adlaw, dili lang usa, dili lang duha. Sahay maigsoon, challenges after challenges maigsoon. Wa pagani mahuman ang usa ka problema sa kinabuhi na napoy laing problema mo abot ka nato. Mao ni maigsoon ang realidad, ang tinuod nga kahimtang sa kinabuhi. Mao nga way laing makatabang nato maigsoon sa kinabuhi. Dili ang atong kwarta, mahurot rang atong kwarta. Dili ang atong kaalam maigsoon. Dili ang atong kusog. May panahon maigsoon nga mubahar ang atong kusog. Pandunay usa maigsoong magpabilin hangtod sa walay katapusan. Ingon ang Biblia, langit ug yuta mahanaw, apan ang pulong sa Dios magpadayon gayon ug magpabilin hangtod sa walay katapusan. Praise the Lord. Diha unta nato maigsoon ipahiluna ang lakang sa atong kinabuhi adlaw-adlaw sa pulong sa Dios. Mga sakit manggita kay diha pumanta sa unod. Pag-ampo ta naaman sa pulong sa Dios. Amen ba? Pinaagi sa imong labod Ginoo, ako maayo. Lord, ayuha ko. Ginoo, akong portion ang healing. Akong i-claim ang akong healing by faith. Hallelujah. You shall lay hands on the sick and they shall be recovered. Wa mag-ingon sa laing tao on the sick people. All right. You shall lay hands on the sick. Kung nagsakit ka, ikaw na lay hands on the sick. Sakit imong ulo, ayaw na lang paabot ni pastor. Ayaw na lang paabot ni cell group leader. Ibutang na lang ang imong kamot nga may pagtuo sa imong dapit nga nagsakit ug unya ingna in the name of Jesus. Sa ngalan ni Jesus, I declare healing right now.
na ako maayo karon dayon. Unya dawata ang imong kayuhan by faith. Amen. Katawanan na siya. Kung palalitag ipaagi nato maigsuon og medical science, katawanan na muratag buang-buang ana. Pero ang pulong sa Dios maigsuon og ang pagtuo murag buang-buang sab. Kung doon na kay pagtuo sama sa lugas liso sa mustasa, makaingon ka sa bukid, balhin ka ngadto sa dagat. Dili ba buang-buang na maigsuon? Dili na normal nga imong istoryahan ang bukid, unya ang bukid imong pabalhinon? Kinsa ba tayo tao nga moingon nga naa ka sa hustong pangisip kung imo nang buhaton maigsuon uban sa usa ka tawo nga dili magtotoo? Inang gusto sa Dios nga kita mahimong buang sa natad sa atong pagtuo diha sa Dios. Amen ba maigsuon? Buti pasabot dili matugkad maigsuon sa tawhanong sukdanan, sa tawhanong pangutok o pangisip maigsuon ang gahom sa pagtuo. Ang pagtuo maigsuon mas labaw kaysa ordinaryo maigsuon nga panghuna-huna. Ang pagtuo mas labaw sa ordinaryo maigsuon nga pangisip. Naa siya ibabaw maigsuon. Hallelujah. Mao na nga ang mga born again, kita mga Kristohanon maigsuon, praise the Lord. Doon na tayo gahom sa sud nato. Doon ay supernatural power sa ato makinabuhi maigsuon. O kana walay lain kung dili ang gahom sa pulong sa Dios. Ato daw palakpakan ang Ginoo maigsuon. Hallelujah. So after the preaching of the word, ingon sa Bible maigsuon, after speaking, Jesus, after He had spoken the word, unsa nahitabo maigsuon? Something had happened. Dunay nahitabo. Human gisulti ni Jesus ang iyang pulong. Karong gabi hallelujah. Human sa akong preaching maigsuon, dunay mahitabo. Amen. Human sa akong preaching karon, dunay mahitabo. Dili tugutan ni Jesus maigsuon nga walay mahitabo human sa pagwali. Praise God. Human sa mensahe, human sa pulong sa Dios, dili tugutan ni Jesus nga way mahitabo. Human sa iyang wali, nag-ingon siya, Pedro, adto sa dagat, kay dunay nagpaabot nimo mga isda. Karong gabi mag-ingon ko, human sa akong wali, muli kasi mong balay, dunay mahitabo sa imong kinabuhi gikan sa Dios. Pagpaging Ginoo maigsuon. Hallelujah. Si Pedro nakaangkon maigsuon og kaayuhan, benepisyo. Nakaangkon siya kaayuhan maigsuon. Ingon sa Bible, he received a bountiful blessing. Nakaangkon siya maigsuon panalangin nga way sukdanan. Praise God. Sa diha maigsuon nga kita musalig, sa diha maigsuon nga kita mutuman sa pulong sa Ginoo. Lisod tumanon ang pulong ni Jesus niadtong panahon na I tell you. Para kang Pedro maigsuon, so hard para niya, so very hard para niya maigsuon nga mutuman sa gisulti ni Jesus. Pag-ingon ni Jesus adto sa laod Pedro, unya managat ka. Tingali nag-agik-ik ang ubang mananagat. Nagkatawa tingali sila. Tingali sila ang ubang mananagat nga naminaw ug nagtan-aw kang Pedro maigsuon nga nagbira na sa iyahang motor, sa iyahang maigsuong pambot. Siguro maigsuon nangatawa sila, nagligid-ligid silang pangatawa sa baybayon maigsuon. Kay mura silang mga buang. Gikan na sila maigsuon sa dagat, gikan na sila maigsuon sa laod. Mao pala may pagdunggo nila ug way laing nakuha nila kung dili ang mga sagbot sa dagat maigsuon. Way kuha. Nya karon mo balik na pud sila maigsuon sa ilang giadtuan.
nga way kuha. Primero, nag-adto sila maigsoon sa ilang kaugalingong paagi, sa ilang kaugalingong kaalam, sa ilang kaugalingong kusog, sa ilang kaugalingon maigsoon nga pagsalig. Apan by this time, miadto na sila maigsoon in obedience to the word of Jesus. Ang ilang pag-adto maigsoon dili na ilang kaugalingon. Ang ilang pag-adto maigsoon tungod na kay si Jesus nagsulti kanila in obedience to His word. Paminaw mo, mutuman gani mo sa gisulti ni Jesus, mutuman gani mo sa gisulti ni Jesus, pagbantay mo, kay dunay panalangin, daghang panalangin, nga inyong makuha, gikan maigsoon sa inyong pagtuman sa pulong ni Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Mauna nga kung kita musalig, mutuman maigsoon sa pulong ni Jesus, kana dili maigsoon sa kaayuhan sa Ginoo. Dili maigsoon for the Lord's benefits. Apan kini maigsoon alang sa atong benepisyo o kaayuhan. Mutuman o kita maigsoon mo alagad kang Jesus, mo alagad sa Ginoo maigsoon, dili na para sa benefits sa Dios o ni Kristo. Apan kung mag-alagad sa Ginoo, para sa atong kaayuhan. Amen ba? Amen, maigsoon. Kung maghimo ta maigsoon sa atong mga buluhaton, praying, giving, serving, maigsoon, sa atong Ginoo, magbenepisyo dili ang Ginoo. Dili ang Ginoo. Hatag, kaya nga naman, kung maghatag tag-tithe offering, o sa may benefit sa Diyos, anak. Ingon ang Biblia, God owns the 1,000 cattle and the 1,000 hills. God owns the gold and the silver. God owns the word. Na, kailang atong tithe, kailang atong offering, may ka, Lord, now, nabinipisyuhan na ka. Oh, nakadawat ka nag-benefit, Lord, sa akong giving sa tithe. Dili maigsoon. Naghatag kag tithe dili sa benepisyo sa Dios, wa makinahanglan ang Dios og kwarta. Apan maigsoon ang atong paghatag ang nakadawat og benefit maigsoon. Ang nakadawat og kaayuhan sa atong paghatag, balik ka sab diha kanimo. Ikaw mao'y nakadawat og benepisyo sa imong paghatag. Ikaw mao'y nakadawat og benepisyo sa imong maigsoong pag-alagad sa Dios. Ikaw mao'y nakadawat maigsoon og benepisyo sa imong pagdaig ug pagsimba sa Dios. Hallelujah! Ikaw mao'y nakadawat og benepisyo sa imong pagsalig o pagtuman maigsoon sa Dios. Paminaw, si Pedro maigsoon, nakaangkon siya og daghang panalangin. Nakaangkon siya maigsoon og kadagaya. Nakaangkon siya maigsoon og extravagant, hallelujah, blessing gikan maigsoon sa Dios. Ngano? Kay iyang gibiyaan ang mabaw nga tubig. Iyang gibiyaan maigsoon ang mabaw nga tubig og siya misunod sa pulong sa Dios ngadto sa lalom. Karong gabi ang uban nato naara sa mabawng tubig sa ato maigsoong Kristohanong kinabuhi. Akong giauhag kita, akong gihagit kamo, magpalalom kita sa atong Kristohanong kinabuhi. Amen. Tingali nag-ampo ka maigsoon, pero ang imong pag-ampo sa mabawng tubig, mga igsoon, magpalalom ta sa atong pag-ampo. Amen. Siguro nagservisyo ka, nag-alagad ka sa Diyos, pero ang imong pag-alagad sa Diyos, mabaw maigsoon, sa mabaw nga pag-alagad, sa mabawng tubig, magpalawom ta sa atong pag-alagad sa Diyos. Siguro naghatag ta sa Diyos maigsoon, pero naghatag ta sa mabaw maigsoon nga paagi sa paghatag. Magpalalom ta maigsoon sa atong paghatag, paghalad sa Diyos. Hallelujah! Doon ay usa maigsoon ka membro dinhi. Alright. Naghatag siya
og offering. Naghatag siya love gift, maigsoon. Hilabihan kadako nga love gift. Ako isulti so far sa tibuok na kong ministry kadto pang adlaw. Last month, maigsoon. Nakadawat ko og labing dako, maigsoon, nga love gift gikan sa membro sa simbahan. Nagtanaw ko sa naghatag, dili sila dunahan, dili sila maigsoon tingali na ay negosyo, pero nagtuo ko maigsoon ang ilang paghatag, lalom nga paghatag maigsoon. Dili paghatag maigsoon sa mabaw nga tubig, apan paghatag maigsoon sa lalom nga tubig. Namati sila sa tingog sa Ginoo. O sa dihang namati sila sa tingog sa Ginoo, bisan kumurag buang maigsoon ang desisyon nga ilang gibuhat, bisan dili maigsoon rasyonal ang ilang gibuhat maigsoon sa paghatag, ilang gihimo maigsoon kay naminaw sila sa tingog sa Dios. Karon giatagan sila sa Dios maigsoon og daghang mga isda. Hallelujah. Daghang mga isda. Naghatag silang mensahe sa amo, ang Ginoo nagpanalangin, ang Ginoo naghatag o kadagaya, ang Diyos sobra-sobra ang panalangin. Nagihatag kanila. Praise the Lord. Balik ko na ako, maigsoon. Ayaw pagpabilin sa mabaw nga tubig. Amen. Ingon si Jesus, maigsoon, adto sa lalom. Ipalalom ang imong Kristohanong kinabuhi. Ipalalom ang imo maigsoong kaugalingon sa pag-alagad o pagtuo sa pulong sa Dios. Ato maigsoon nga pagpakan ang Ginoo, atong ibalik ang panahon sa dumala sa pulo.